Sa man ka, kilak-kilak man ka. Sam bata ang crush bata pagani kay nanay crush. Sam siya oy. Ano naman hindi ka crush? Ano sa day? Itom daw ko. Gusto daw siya puti. Uy, kalukoy sa Ano intaw. siguro? Ang giatag pagit siya ang balo na ako. Nagbaklay na lang ko pag uli. Jesus, Ginoo, kaluoy sa intaw. Nawala sa diya kay ko ako na. Mauna aron. Di ko ako. Bata ka pa, nag-crush ka na. Ani, unsa man ni? Itlog. Oh, di ba itlog. Pare sa itlog. Pare sa tao ba nga maputi man ka, ma-brown or maitim imong color nimo, kung sa ko tanawa, kung ato na siyang buha ko ng itlog tanawa. Amayo. Tanim brown ko. Di ba? Oh, di ba? Puti. Unsa na imong nakita karon? Imo itlog magatunga. Gago. Wala ni labot. Focus ka diri, focus ka diri. Unsa imong nakita? Unsa imong sabtan ana? Wow, kabalo. Ha? Unsa imong sabtan ani ba? Ay, kanang itlog, parera na siya sa tao. Ito, mapuputi, maura gyapon na, tao ra gyapon na. Dili man nay. Ah, Ang pasabot ani nga kung maputi man gay na imong itlog or malagom na imong itlog, kanon ra gyapon as babae. Ha? ang, Lagi tinuod man pud. ang, hindi. Tinuod man pud malagom pud maputi imong itlog kanon man gyapon nila. Sudlo ang batas ka buang. Tinuod man pud. Oh, hinoon,